everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. X Kingdom Rakko sa limruwa sa ipinte. Oh, Ipaduol ang imo nagkahibat ka dagway. ha? Ipaduol sa kung naong. Maghaw ta. Maghaw ta ng last Oh, sige. Oh, ako yung padul ha. Oh, bulot na ako si Malo. Oh. Aw Galagot ko. Busa Day. Pangitaan ninyo si Prinsesa Estia. Lagot day. Ako day pahimungtan. Lumpin nyo lang naong sa muta. Pangitaan siya lukob sa universo. Balik na ba? Ibalik siya din sa atong planeta. Dada siya din sa gingharian sa Avas. Nakadungog ka ba? Ruwar ako sa lim! Nakadungog! Haling alas tol! Hinay lang, ma'am, ha? Hinay lang, ha? Kay, dako na yun ang imong tiyan. Gunit ako, bebe. Gunit ako samtang lakaw, ha? Kay, ay, asin pa ko maslide ka pa noon na! Patsyan yung kong dok! Ikaw, gid Remy. Kulba sab kaayo kag po nga gigamit da. Hipatyan, gud. Daway! Ay, ilan ka nagkabuhan ng imong gisabak, ma'am? Siyam ka buwan na. Ay! Remy, Oh, lola, sorry, ma'am, uy. Alo, wag yun ako tuyuan ako. Yawan noon ka. Gunit akong tanong, ha? Gunit good. Doon ito sa inyong kwarto ni Doc. Gunit, ha? uwa pa si Armando. Wa pa man. Tas baya ang bihayonon pa ingon din ni ma'am. At asin lang, nalangay lang sabto. Kadiyot, ang akong cellphone ni Bagting. Hello? Honey, Oh, Armando, ikaw di ay. Asa ka pa man? mao pa'y pagsakay ako sa auto. O kung gigutom ka na, kaon ang una, okay? Ni kaon na lang gyud ko, pero gamay lang. Ang nga inig-abot nimo, magsaw paghihapon kita sa pagkaon. Kinigyo kong misis, oy. Sige, mag-amping ba ya, ha? Si baby na to. Don't worry. Nag-ampi ko kanunay mahal kong bana. Alang og tungod sa atong anak. Nga si Baby Corazon. Mabalaka yun ko. Labi na, dili ka gusto magpasisaryan. Alang si mong pagpanganak. Ako'y doktor. Mas limpaw ko sa kimtang sa babae may tuos pagpanganak. Pero saon man, ikaw ay magbuot. Paningkamutan ako nga makaan ako sa normal nga paagi, Armando. Total, dili man ko high blood. Okay ra ang gibati ko sa akong lawas. Ug kung magkinaunsa, ECS lang gyud ayon ko. Dadalang dayon ko ospital. Basta kay alang nako okay ra ko nga mga anak sa normal nga paagi. Gani, gusto ko na makita si Baby Corazon. Huh? Grabe na gid kahaydik, no? Bisan, naabas si Estian, bawaan no. Bunyagan padaan ngan. Unsa sa pagkahay, level up sa pagka-high-tech sa mga mabdus, no? Siyam na kabuan ang imong gisabak. Unta, dito palang kabuan, ipaan ko na ikaw. Si Remy. Dili gyud ko biyaan ni Remy. Ilabi nagwa ka. Sige. Bye na. Aron nga makauli ka na dayon. Okay. Bye, mahal. Amping. Sige, mahal. Ay! Really? Mahal yun sila, do. Magmahal yun sila. Mahal! Mahal na ka pa diha? Na ka pa diha sa City Hall? Ang sa baway? Ikaw, good, Remy. Sige na. Ihatod na ko sa kwarto na mo ni Armando. Ay, kapunga na gyud sa akong tiyan, Remy. Ako'y daan na yung tiyan, bi. Ako'y daan na mong bihoy. Ako'y daan na yung mag-isabak, ma'am. Ibutan na din sa akong tiyan, sa akong taguangkan. Aron ako na sa pungahon. Ang ngayon, tingali ko magbabdos, no? Oh, magandang anak ko. Uy, Remy, nausa ka ba? Uy, kilatan ka ba
Baya. Dili, oy. Ay! Oh! Oh! Hala, oy! Hala! Nagilat yun! Nasa ka, hala! Hala! Bugsay pa, wasay! Bugsay pa! Grabe, tabangan na to. Bugsay Allah! karon nga Allah, Allah! maabot na ta sa atong Allah! lugar. Allah! Kanindot bugsayan in dagat. Ay, kabugat. Kita ka nagbugsay ko. Ay, gabugsay na ko. Kaon sa min. Ilan, mula doon na tilimad on randa. Kadaghang tubig in dagat. Di ba mahurot? Ang Say, tilimad on ba? Bugsay diha! Sige, tabi diha! ay patabi alang gog kagad. Kabugsay bitaw kong wasaya ka. Kapoy, bugsayin. Kuha rin. Ila pa na rin. Nausap ng gobyerno. O magkahibaw siminto in dagat. Ikabaw! O say, tilimad on. Gigingon ni mo! Ay, naglain ang panahon. Dili na sa kabuto nga pabalik katong kinganlan o kanang akwalos wasaya. Ay, pa- Kani arabatas dagat wasaya ka. Ayaw, hisguti kay patay na to! Gipatay sa gahom ni Inday Laura! Di na tabigiskot nila! Happy ending na naman to sila si Laura o si Dong James! Pero kita, wa man ta mahappy ene. Ano? Di aman noon tas dongas laod. Na ngano pamansad, oy! Ngano pamansad, oy nga! Na, mista pa man kita sa atbang sa tong isla! Ilang Jomar Pirong! Di na ko mention atong na Noel Rabe, last ito. Di na ko mention ni mo Noel Rabe, ay. Di na yun kay. Ay, mga soyang uban. Masa, di na kakadungog ang mahiskot pa kunin mo, Noel Rabe. Gusto pang ipaon ang ilang trabaho. Ay, paon air naman. Ipaon air lagi ilang trabaho. Gusto pang ipaon air ilang trabaho. Giyahak na lang kuwang. Unsa ko diri sa logoon. Ay, yay pagdagag tagaw tao diha. Ay. Bugsay diha. Bugsay. Napay dagat kaway hubas-hubas. Pau. Hinubigan ko ni din. Ala ni hangin manirang. Day! Ala! Magkinaon sa ginilay. Baha ko na irang ha. Baha ko pinatuwa day ha. Labay. Dahalal ka lang wasaya ka. Wa na lang ta mo pauli sa pag-ahad na. Wa na lang ta mo lapang ug ahad sa baon sa kapalaran. Ay, sungaya ko pinatuwa day. Nya, tayho pa. Tayho pa. Sa tayo po na ka. Tayho pa. Himo akong budyong day. Ay! Magtarong ka din na. Day, kung makalatas sa nis dagat, mapagtas-patas kabukiran, gihak na lang ni Dairang! Ay! Baha ko, Dairang! Baha ko, Day! Wat na, Day? Wat na? Gauwan na! Samot. Samot na tubig. Nagkauwan. Samot. Munang dekadas pagbugsay. Sam- Bugsay. sam- Bugsay wasay. Samot na ka. Bugsay. Samot na ni katubigon ning dagat kay giuwan. Na ni Korog day, ni Korog. Ang ako sa may negorong. Ang akong ubos day, tanawa. Agay! Imo maguging tapalong irang. Gusto ni mong tapalungon ka na ni Korong. Oh. Pasyon kay ka. Bastos yan ang ni Korog akong lapalapa. Ay, ingo magkakabas. Ubos bita ng lapalapa. Dada lapalapas. Oh! Imong lapalapa, dada si Babaw. Ay, yan na, bebe. Bugsay na di awasay. Bugsay. Mga usan lang ka kilometro, mao nang among pilihanan ni Ilsa. Hapit na mga si Ilsa. Ug excited kong makita ang among liwat. Uy, murag maglain ang ginaganan ni kong auto. O ano mo ka ni napahulong ko na ang auto sa dapin ng kasada. Ako rin kinawag kon. Tanawar ko ang kahimtang sakinan. Doon lang ako sa amo. Pila ng unta ka minuto sa akong biyaheon. Naflatan na inuon ko. Ay,
Di sa lang ko di dali ang flat nga ligid sa reserva nga ako kita. Kuhaon ko sa likod sa auto. Ay, ni Uwan pa cute. Nag-uwan di ay. Oo ko si Armando sa akong kiliran. Hain po magkadi ang akong pana. Mubangon ko sa paghinay. Tawagod ko si Armando sa cellphone. Uy, napasa man ang akong higdaan. Ang akong gihapon. Napasa man. Kung maukan na, nakaihi ko sa kama. Uy, mubarog ko. Nisakit man ang akong yan. Pag nihugot ang akong yan. Nisanting sa akong batang ang kasakit. Tagon ko si Remy. Hain na ba katong akong cellphone? Naradi ay. Nakatubig itingali sa Remy. Uwa man, matubag ang akong tawag. Ma'am, nanawag ka sa akong cellphone. Uy, ma'am. Remy, ari ako sa kwarto. Manganak naman tingali ko, Remy. Ay, ito na. Ari, kasakit sa akong iyan. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.